Silangan Festival. Ang pathway sa Hala, ganun kangit-ngit man diri sa ilalong sa karagatan. Limo, ganun naghinakmang ka? Naunsa din mo tanan? Wala na makeup po yan. Nagakuha na magpulianan nga mga kagasangan. Tabangan ng daaning buwan, suti ang mga katawan na ibalik ang daanin sa kadagatan. Hasta gani ko dili na makahatag sa akong kahayag dinhi sa kadagatan. Sige, akong ipaibalo sa mga katawa na iyong sitwasyon diri ug mag-ampo ko ni San Juan ni Pomoceno na may balik ang lagoy sa paraiso. Nawa, ibalik ang mga isda! Barta, mga isda! Nga